boy. Thirty boy. 8 ka ginamos. Yummy. Utang kamunggay. Pare sa ginamos. Kaon sturdy boy. Darabe. Yummy be. Buwag dulo. Buwag. Ay lalaki ka. Bida gina kamutan di mahimong di ka. Kato mangatol ka na bihik. Mangatol ka ana be. Lolo lang. Matawiran mo ng ating incident. Walang nadisgrasyang motorista nang magka-landslide. Patuloy ang pagbuhay. Hindi lagi magsod-sod. Stoy! Ayun, inay! Liyap pa niya. Atas ang 30 ay. Bilang alternatibo mo uta. Pero magtanong, lingkod, di magsungsong niya. Nasira pang carriage sa dalampasigan dahil sa lakas ng ulan sa bayan. Onde? Kaon be, Mika. Inyo, gasugba mog manok. Kami ginamos. Utan kamunggay. Na, kaon mga 30. Ingong mga 30. Yami lolo, ginamos. Mga pasaherong kabilang ang mga OFW stranded sa NAIA dahil sa mga kinansilang flight. At Kapuso Foundation nagsagawa ng feeding program at namigay ng relief food sa mga binabasa. Init lolo eh. Tayo pasad. Yan ang iba pa sa pagbabalik Ito mo init. 24 oras. Sure, haftan to sabaw, kaya rin mawang init. Yami no? Sabaw. Ano ba ba sabaw kanon? Yummy lagi. Kaya ito sabaw kanon ha? Manay bata darag kuan. Bebe, hoge pero madarag pinubrino. 30 madarag pinubrino. Oh. Dear God. Asa mo ana o. Pogi ana among 30 pero di na mamili og kaon. Nana sabaw. Lamig no? Oh, yami. Kaon. Okay. Yeah. Alay kapot. Tulog lang. Likod. Padang. Igutom sa ko pero bigot. Tagsata ka o. Ang ibang kamunggay ka nga. Ibinahan ko kamunggay ka. Yung bunga ka mong gagawin. Kamunga naman. Tapos lo agsili. Buwan. Yes. Ano? Ilang mas lang lo? Ano ay lahikap lagi? Hikap gid siya. Uy, ayaw ra hikap. Ano na? Nagasun. Wala, pupunta ba? Yami. No, ay iluwa. Already mo ay. Ano mo na? Ba yung bata ha? Ano sa may Init? Init kayo? yaki lagi? Ano ba yami? Grande. Ano? Ay, santok yung lang ilo namin. Uy. Ano mag-ibahugay? Sabaw.
Halala. Oh, ito lolo. Gawin mo rin ang dalawa. Kaon mo siya siyang spaghetti. Buhay na yung siyara. Magkamot ang hungit. Gulang na. La edad be? 4. Very good. Malagyan nila ta. Wala na po nakapinig tubig. Good sakto raman ang kuan. Asan ka? Uli na ka? Uy, Dali, dali na kanon. di na kang kaon? Wala na sabaw. Dali, wala sabaw. Wala sabaw. Tarong. Ryan? Sulbad ng gutom. Kamunggay, lulon kamunggay, ginamos ang pares. Thank you, Lord. Salamat sa grasya. To the boy. Say hi to the boy. Busog na ang tummy, third boy. Wala na tummy, third boy. Ah, wala pa di ay. Nakulang tummy, lolo ay. Bye-bye. Dali. Saan ka? Dali. Sirar mo. Pati lamok mo sa masaka, oy. Siya rin eh. Bukoy sinisindak ko. Diha ka